Maayong buntag, malipayong adlaw ipamahulay. Good morning! Welcome back, Awing. Thank you. What happened to you, boss? Mingaw si Daryl wala ko. Gimingaw gyud siya o gimingaw kay minimo last Sabbath kay wala gyud ka uban na. Pero nagtanaw ko ninyo enjoy man mo. Nanawag ko Dili halata. Ito sa dili halata. Dili kay halata nga gimingaw si Daryl. Well, para sa atong panghinuklog karong kamuntagon na ay prepare diri si Daryl, ako lang ko rin mo basa. Atong hinumduman nga kung usahay dili nato makuha ang atong gusto, panalangin ka na gikan sa Ginoo. Wow. Amen. Bitaw ba? May gugana da ba? Meron ba tayong mga senders sa una ba sa Dear Panibayangan? Dili sila magustuhan sa ilang gusto. Siguro, musik panalangin na. May nakikitagana sa ilang Ginoo nga mas mayo. Lagi. Wow. Wala na ko ikadugang kay basig lahi ako madugang. Kung panalangin atong isgutan, Bible trivia ta. Okay, Ay, oy. yes. Kay para Trivia. nindot kayo. Atong first question para sa atong Bible trivia. Okay, ikaw yun ani mo basa, Wing. Kaya wala ka atong Sabado. Kabalos ko ni mo, Wing. Which king 8 grass. ate grass? Ayay ka. Kinsa wala. Kinsa man to siya? Ulo ko kabalo. Wala akong kabalo. Kinsa to nga hari Atong nga karon. nahimo siya more to gi-transform siya into more siya Ay, goat ay, ko ah, no. okay, kuha na nako. Tapos das gakaon na siya sa grass. Gataga na siya clue. Gataon- gataon siya sa Gataga sakot. clue ni Ma'am Lovely. Okay. Para sa atong caller, tawag na sa mga numbers nga naka-flash sa inyong mga screens. Ugalang sa ato ang mga makadaog sa ato ang mga t-shirt o maka-answer mo sa atong trivia, anhi ka mo dinhi sa ato ang Hope Channel. Makita kini diri sa Upper Carmen sa South Philippine Union Conference sa 3rd floor dinhi sa ato nga building sa South Philippine Union Conference, Carmen. Once again, mga kahigalaan, mga viewers sa Panibaya sa Kabuntagon o sa Hope Channel, para sa inyong mga greetings, you can just call or text us on the numbers that are flashed on your screens. O kung aduna mo yung mga kahigalaan o membro sa pamilya abroad, pwede nyo gamiton ang atong live streaming link dira para ato silang mapahibalo sa atong mga positibong balita o makapaminaw po sila sa mga labas nga mga awit nga igahatag sa atong bisita karong adlaw. Uban ni ining bagong adlaw Sabado atong igahatag ang atong kanunay nga pagpasalamat sa kaayo sa atong buhing Ginoo sa iyang proteksyon sa gugma ug panalangin ni ining tibuok semana. Magpadayon ta sa pagpasalamat ug pagdayeg kaniya. Sakto kalab o karon do na tay mga bisita mohatag sa ilang mga nindot, mga gwapog, mga gwapa gikan kini sila sa Mantikaw. Ug unya mohatag pod og haranas kabuntagon ang atong mga bisita gikan sa GDO Trio. O ayaw mo paulahi tungod kay makikauban ka nato ang atong Health Ministries Director sa South Philippine Union Conference, Dr. Reynald de la Cruz. Onya sa Good Morning, Pastor. Pinasahing bisita nga nagdala o pinasahing garbo sa atong yutang Mindanao. Atong sayron ang usa ka sikreto sa usa ka talentadong batanon ug nganong nahimo siyang artist karong panahon na. Ug dili lang na ani atay mga bag-ong mga tips para sa pagpahimsog sa atong panglawas nga igahatag ni Miss Leila unya sa Health Bits. Mga kapaglaom pakigduyog kanamo ug dawata ang mga bag-ong paglaom ug panalangin ni ining atong adlaw. Kini ang Panimbayas sa Kabuntagon.